Gitambungan ni Kanhi Presidente Rodrigo Duterte ang Defend the Flag Peace Rally sa Tagum City kagabi. Ani report ni John D. Esteban. Libuan ang nagtapok sa sports complex sa Tagum City, Davao del Norte kagahapon alang sa Defend the Flag Peace Rally. Gitambungan kini ni Kanhi President Rodrigo Duterte. Ug dinhi gipatot sa dahan niini si President Bongbong Marcos Jr. nga gusto kunong lugwayan ang iyang termino. Sama daw sa iyang amahan pinaagi sa ginaduso nga charter change o pagamyenda sa pipila ka probisyon sa konstitusyon. Ibaw kagud sa ilang alisdan kanirang section 4. Kanin the president and vice president shall be elected by the vote of the people for the term of 6 years. Kwaon lang nila ng term of 6 years. Kaya. Kabagaan ng putang of Dora ka. Dora ko. Saan baligya water? Wala na. Ilan na ng kwaon? For the term of 6 years. Totala naman siyang be eligible for another re-election hantod sa ilang kamantayan. Human sa iyang speech, midiretso si Digong sa provincial capital sa Davao del Norte ug nakigistorya kang Governor Edwin Hubahib kinsa gipahamtangan og 60-day preventive suspension tungod sa aligasyong misuse of authority, potential oppression o paggamit daw sa pondo sa gobyerno pabor daw sa interes sa pribadong kumpanya. I want to show my support sa tagaan o lakas na loob para lumaban against the oppressors. So sabi ko naman sa kanya, do not worry. You have earned for yourself the additional political tax. Sumala ni Duterte, dili daw makatarunganon tungod wala miagi sa due process. Nagtuo ang kanhi presidente nga tungod kini sa wa pagsugot sa gobernador nga dili padayunon ang pagpahigayon og rally sa probinsya. Nagpasiraan usab si Duterte sa mga mayor nga dili mohatag og permit sa pagahimuon nila nga rally. Kini human wa sila mahatagi og permit sa pipila ka lugar. Usa na diha ang Tacloban nga baluarte ni House Speaker Martin Romualdez. I would just give you this warning, kayo mga local executive. If you say that you are not allowed to have, I will not grant a permit for you to have a rally. That would be a gross violation of the constitutional right of peaceably assemble for a redress of grievance. Sumala ni Governor Hubahib, naka-file na siya og motion for reconsideration sa Office of the President. Nag-file naman motion sa Office of the President. So wala to na po on sa reply sa Office of the President. Magpasalamat din ko sa tanang katawhan nga aniya karon, aniya sa Kapitulo. Sa maong rally, dunay naggunit og mga karatula nga nagaparesign kang PBBM. Gipaigansab ang Pangulo sa mga wala matuman nga saad sama sa tag 20 pesos nga bugas. Ang pipila sa misalmot nakasuot og puti nga t-shirt nga dunay nakaprinta nga nanawagan og gustisya alang kang Pastor Apollo Kibuloy kinsa nagatubang og mga kaso. Mihatag usab sa iyang speech si Davao City Mayor Baste Duterte ug giawhag ang taga Davao del Norte nga protektahan si Governor Hubahib. Grabe. Ug mauning liderato sa Pilipinas unsa na lay kaugmaon nato aning tanan. Kung itungod lang na kay otoridad, na kay gahom kay nakapwesto ka, buhaton na lang nimo unsay gusto nimong klase pang-ipit. May istorya sab si Congressman Pantaleon Alvarez may tungod sa issue sa West Philippine Sea. We don't have to fire a single shot. Simple lang, sa mapayapang paraan, please withdraw your support to the Chief Executive. Kauban si Jojo Solarte og Bebot Kahes sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.